guys, yan guys. Lakaw na si Tiago. Kuan mamalit na mo sila. Balik ko. Mm. Ay, pabutang na. Oh. Ano may mata na? Nagkarga na sa niya ng mga tiles at tunis siya sa Busay gusto sa may tops deliver na sa niya ni Managigot Bert. Nahigta na mo ang tiles para di matagat. Padoong na ta. Tulog sa Busay. Muna ba pilklan sa guys? Muna eh. Asa mo nang kanang punong basa kong gana ko. Lah, Kanang para kuhan sa tungas tayo. Kanang buka. duro. Kuhan pa ba? Ha? Kuhan na kanang. Amo dyan. Di ka magdaan pa ng lahawi. Lagi, ay nainera na to. Dan namin sa Lahog Busay Lahog. Perti mingawa diri sa may Temple of Lea dapit. Amo sang gipaabot kadiyot ang customer. Diyan na kadoong na siya nga rin. Kaya mag-convoy na lang ni. Ako nalamig ang mic. Mahong man lining oh. Mahong lining itong sinana ba? Subidahon na ba din kita?
Si Albert. Customer na doon lang kuno sila. Abot lang nila dito. So, suwaw na ang adlaw. Kaya pasilong ni si Albert nga rin sa Jubilin na medyo init na itong napita. Ari din sa akbang pasilong ni si Albert. Doon na lang ta sa ilang server sa top. Ini ako yung karsada nga rin. Nakita. Yan. Grabe traffic ng lugar ni. Muna siya ay Central Highway lapot sa Balamban. Muagi dito sa Naga. Ano nga lang din. Bato mo pa yung sa Balamban. Dali na kayo. Sabayan ka. Kung naang diri sa hangin. Dating mingawa ni Persdahan ka rin. Biyahe tag Balamban, dali yung mabot kay sa oras o 45 minutes. I-bring siya kayo ato ka sa magikas na Bunog kay Pingod Sinaga. I-bring siya kayo. Diyan natin sa sina sa Taktak. Update ko na dito listo ko. Sila nanti kamay mo. Dari napita muna ni siya karsada dito pa yung sa Ilagsir sa Bibiran ngawap. Dali ang mga pagkartahan kita, mga tanong, bulak. Mao ni ang karsada na sa Ilanesir sa customer nga among deliveran karon isang sumuna. Iwa di ko daw ito no. So pansagaman.
sa tayo kabirnis. Hindi ano, asa ni dong? Asa? Ani? Ano dapat Tiles. kilit? Tiles mo. O di dapat kilit dong. Usaon ni sa dito ni. Kaigta ni. Eh, pwede rin ipatumba. Hawa mo di ana. Diyan naman magbutang. Diyan Nabot na gid mi diri sa Ilanisir. Didiskarga na ni Albert ang tiles. Lahi naman na. Lahi na. Bidari sa nabitas. Atag mo na. Duwa tinani. Tunga si babo. Tutot ka rin. Atag. Uy, 20 oras naman na. 26, 28 naman na. Kada-kada to. Pinani. Lahi na. Oh. Boss. Usap. No, sige na dong la. Yes, lagi na. Ambil na bisi ating kana. Ambil din kay ato ilakan. Ting. Papa na ting. Mo rin bang badan no. Puro kumba. Allah. Sidente jero. Ang ito kumba. Motor pasok ko dito. Usod. Gikarga na gani sa ambulansya ang kuan. Mga idol, diyan sa may karon diri sa hardware, nag-pick up niya rin. Mas marimpuan, rapal. Kalo nila mo karon sa dalagit. Napapang uban sa gawas. Among paon tong uban. Ikarga to na mo diri. Mas babaw. Sapaw, Lambert. Sapaw. Sapaw. Sapaw lah, sapaw. Eh. Check out. Salang ka siguro? Mga idol, sa doon sa Dalagit, nga mong i-pick up ron nga ikan sa hardware at pinina mo i-deliver sa Dalagit. Sa Minglanilla. Mga idol, yan nata sa Sibunga. Sibunga proper na ta mga idol. Doon na lang ka munisipyo ang atong Latason, Argao o Dalagit. Mao ni diri ang Sibunga.
So na mingaw kini nga river. River daw, wapa ni sini kini Range Warehouse Club. Wala pa ni. Wala pa yung 7-Eleven. Mingaw kini kita ni. Mana daan dia belapos bono? Oh, diha sa Juan Kilid lapos na sa Juan. Ito pa yung dumanhog. Tapos Daguma. Kailang kita ba muna nutuan diri. Dagum sa south. Sa Cebu nga mga idol, pila para na sa ilang bagong magkarsada doon. Estado na yung tanan. Tanan din sa salunan. Sa estado na. Ngayon, ang buwan. Sunod na mo ang buwan. Nagpindag ko sa kita. Diyan na ka sa Talbot. Talbot, Argao. Sa Argao. Argao na to, din may proper. Sana lang ka lunsod ang atong atuan. Sunod na rin, dalagit na. Morning Argao. Bert, nagkatimaan pa kasing birthday, Bert. Ang siyang buwan na yung birthday, Bert. Hindi, malagpot naman ko din. December 23. December 23? Siya di kang buwan na atwiga na tao niya eh. 69. 1969? Wala na atang birthday ko, muna. Ako 1969, bitaw ko. December 1969. Dili siguro eh. December 23. 23 siguro, ano? Kasi mao na 23. 23 lagi. Oo. 1969. 23 ka nagawa, 1969. 1969. 1969. Ikaw, 63. Oh, 73. 69 ko. 1969 mo. Oh. Nga. 1969, masan ko?
Hindi, siguro ka 1969 eh. 1969. 69 ganun ko. 69 na ito. December. Siyempre, masay ko. Ikaw, kuha siguro ka. December na. Pilay na ni mo ron. Hindi siya, ito ko December. Pura yata. Karong December, siguro sa isa to. Kuha siguro ka. Talo! 1969 na ito. Kaya, mag-26 ka. 56. Aw, 56. Pero December. Karong December, ako saan, 56 pohon. Kita lang na yung sakto rin. Mamaor dito. Ito pa pareha, tag-birthday. Magbuong na kagpatadlaw na ko. Birthday din mo, nag-December 23? Mama ko kumana rin ko yung kayo. Hindi. Nagpot naman mo. Ako 19 ako. 23 ka. Ako 19. Mauro ka buwan na rin. Ano, buwan na, pero lamang pupagkadla rin. Buwan na ka mga nag-hikay nerd. Kumana rin. Huwag kayo plano mag-menu nerd. Usab. Ha? Sana all. Ba, para kung na kasabot-sabot sa imong kinabuhi. Yeah, pabili na lang ako litaw. Uyag, uyag, tingtong na, Bert. Okay, mag-convert. Tanda-tanda yan. Barangay Tuba. Pero nang kumisog sa Dalagit, Barangay Tuba. Kananais Arco. Welcome. Pero kay Tuba na kay Barangay Tuba. Welcome to Barangay Dalagit. Aw diri. Barangay Tuba. Na pamantas bundiri. Primero na ginalong sa Dalagit, o barrio. So tagamay. Diyan kami sa sugunon ning gamay ni among hatlan ning usa ini sa Barangay Tuba Dalagit. Mo ni kasadaha para sa Barangay Tuba. Kay amo ni drop at trapal. So kining solar gamay tindahan. Mau siguro na yung probinsya, mau kamingawon din. Mamingaw, lugar. Wah ko no. Ha? Pasyunahan siguro. Kan na gini. Yo man. Di siguro na maoy. Ha? Unahan, pasiguro unahan. Wah ko no. Pwede tao, kapungutan araw ko ba? Sino na bawa? Barangay Tuba. Unahan pa? Tuba, oh. Salamat. Tapos, Salamat. Nanguntan na din nga rin kay wali ka tul-tul pa ni asa ni Dapit. Karoon pa may nakasuhod din lugar, ha. Sa bisgulahan? Mo na siguro. Pinagisudahan eh. Na, sentro Tuba. Mo din eh. Pista. Mag-uros yung pista nga rin. Robert. sintro. Wala barangay, sintro ra. Saan eh? Sa unahan pa. Sa barangay hall, balay lang o. Doon na ko no.
tawag ka pangutan na to. Distansya sa gamay. Among tana taning resikol. Resikol. Tana ta. Asa barangay hall? Una ra ka? Oh, sabay na dia. Salamat. Unahan pa diay. Yo sunod gamay ng ilahang barangay hall diri sa barangay Tuba, Dalagit. Pero ba mingawa din bitaw. Subida. Mabugnaw ang lasa nga akong lipuyan. Asilaw sa adlaw nga akong lipuyan. Sana ni Dagpahama ni sa pamangilahang barangay. Mo ni. Yun lagi ni. Ada barangay. Sa asal tani. Mantiray. Dira. Okay. Okay. Ato abet. Ano tao? Suka na. Turo, tao so. Suka na. Ha? Kasi Suka na. suka. Huwag masakit. Agoy. Huwag masakit, Bert. Ayun. Ayun. Ha? Mao ni ilang barangay. Ocean. Dalan. Barangay Tuba. Una ra yung tiktok day. Nabagay daghang tuba diri. Ha? Wala ko ba may tuba daghang bigyan tuba. Para dali. Mapay pag-amot na mo diri sa barangay Tuba. Barangay Hall. Mao niya mo iunag diskarga. Kining trapal. Kaning solar. Lagi pang-diskarga pa ni Albert. Kung naman na. Sir. May karton. Niguman na mo aning pag-diskarga aning kinarton, yung solar o yung trapal. Adto na sa ni sa ilang tindahan di among bus na nagsugo ani kining uban adto na sa ni ngadto ato na mga sa trapper Dalagit medyo dool naman lang sa gikan diri sa among budiran diri sa Tuba barangay Hall. Perting mingawa sa din lugar siguro ning probinsya perting mingawa ningaw kay palibot. Sa ating lugar ni sa mga eskwelahan
Asa ko. Ha? Sa Sulahan siya ni. bahay mo na ko. Pero nang bahay mo na yung city. Di na balay oy. Wala mo do ko buo. Sulahan na. Lagi po. Sulahan. Ngawas na mo yung diri na oh. Duyan lang. Ako ganahan mo na nagkakilala. Sa kapaan na siya haligi dia. Hindi pero ba po? Pero ba mo na Oh, ko na lagi haligi pero ang dia ba riprap. Kada ko paano niya nalala karang lalo niya igo din ang anak niya. Ah, naigo di siya aming beginning. Mga idol, diri sa Kasay Dalagit. Yung padayon pa ilang trabaho diri sa Karsada. Sa Pagway Dining. One lane naman ang makagi. Puli-puli. Pero mapapag-agi siya naman. Ba't Robert kay nahuma na dun niya rin? No? Kanal na yun. Ang isa man, ang kanal, Kung ba mo na nagpilig yun. Muna na yun. ang gani buhatan pa siguro yung kanal. Kanal na yun. Kasi dyan namin sa Dalagit Rapid. Welcome Dalagit Municipal. Doon na lang ka. Idol, muna ni ang trapper sa Dalagit. Nanagid mi diri, doon na lang sa mong Bulibira na. Ito is tihol din. Diyan eh. Si Pio nila. Ito na pwede din. May ikaw may ba din eh. Kailangan si Tihol. Ito lang matika. Mantika. Gana, abot namin sa aming diliberan. Are ni atras? Ito sa pangutanon. O asa ni ibutang, abi ba diri sa ibang siya pa kan.
basin. Bas, once ko sa kilit balay ba? Okay, so mana niya. O gana di ay. Yeah. This is Beda. Sugas uwan ni noon. Oh, ulan dito? Diri wano. Wala gid ko ulan dire. Wala diri oh. Sa wala dire dito, Sunita. Nag-umra. Datugyan siguro. Yeah. Sa atbang ng pributang be. Kita. Namay. Wata ba? Oo. Ano mo rag? 20 kilos. Mga idol, yan na, nahuman na yun na mag-deliver. Karon padoon na sa mi sa syudad, pauli na mi. Napami karon diri sa Dalagit. Si Albert. Let's go. Ara lasod. Ada ya budak ka are ta diri. Budak kay uwan diha kay dako ba kay uwan dito. Pabalik na ta syudad. May hapon mga idol. Amo ni akong kahumayan diri. Oh, nanay mga bunga. Kanya tabangin niya ko ninyo ani pohon. Ini hinog na niya akong humay. Salamat.